Ihakot sa transit ang kadaghanan sa mga awards sa 11th Golden Screen Awards for Movies nga gipahigayon sa Teatrino sa Green Hills, San Juan. Lakip sa mga awards sa transit ang Best Director for Hannah Espia, Best Picture, Best Cinematography, Best Original Screenplay, Best Supporting Actress for Jasmine Curtis Smith, ug Breakthrough Performance of an Actor for Mar Justin Alvarez. Ang 2013 independent film nga giproduce ni Paul Soriano nagtuyok sa istorya sa mga Israel-based Filipinos nga nakahibalo nga dunay plano ang gobyerno nga i-deport ang mga anak sa migrant workers nga wala mi match sa residency criteria sa Israel. Ug aniyang ubang mga winners sa 11th Golden Screen Awards.